Nausa ka, nausa ka. Mama! Nausa ka. May aswang! May Unsa aswang! ko no? May aswang! Ala, hindi! May aswang! May as... May Oo, aswang. oh, mayo lang nakaabot ka mo pa kay Kulola. Ginubahan ako sa aswang. Unsa ko no? Dali lang akong binango kay munaog ko. Madamay ka. Muli na ka. Ako sa... Linglingo ko. Linglingo ko. Madamay ka bata. Tuntong aswang pa. Yaman. Ang dako-dako, gid. Anong itsura sa aswang? Anong itsura sa aswang? Basta, basta, gagawa, gawa ang iya kanila. Nagawa ang dila. Madamay ka aswanga ka. Bantayan ta ka. Bantayan ta ka. Ari, ari nagpadala kami siyang buhok. Buhok sa amon nga bata. Ay, David. Wala lang tawag ko. Oo. Walang tawag ko. Oo, makulot-kulot ni nga buhok, ha? Kulot pa nagyang buhok ka. Oo. Mr. Arbolario. Oo. Kay, kabalo ba ka mo? Mas maayo ko no kanang kulot kay isog, isog. Oo. No. Uy! Base sa akong pagpanalaysay. O sa akong pag... Uy! Tiyo, eh. Ay, paibalo ko lang sa imo nga kanang buhok. Oh. Buhok na gikan sa iyang ilong. Unsa ko no. Tingala ko nga naapay sapal na dalaman. Dali lang. Oh, sige. Dali, sausaw ko sa tubig, ha? Nga, may, Nga may asin. may asin, may Oo. kimikal. O, dali lang. May luya na, tiyo, eh. Kompleto, kompleto. Ay. Palihog butangi og langgaw. Butangin ko lang gagawin. Sinamak pa ni sinamak. Nagdalaman kami siyang itlog nga brown. Kag Mayo, siyang manok nga ito. Dali lang. Oh, dali lang. Medyo umok ning itlog ni. Tiyoy, asa di ay nga itlog imong gigunitan? Eh, kini man ang imong gihatag sa Ay, gidungol sa ay, dili na ha. Ay, Ay, kang mister na. Itlog man ako Kang na mister sir. na. Dili na mao. Ay, sorry, sorry. Oh. Pandamay ka, pandamay. Eh, Tingala ko nga murag medyo, kuha na, medyo, merog garas-garas. ikaw, ikaw ba tiyoy? Madamay. Oo. Nakuha man daw ng itlog ng imong... Pasensya lagi tiyoy kay kanang itlog. Exclusive na nasa ko. Giaswang ka. Ampal mo giaswang ka na naman. May aswang ka ini. Papa. Unya, madamay ka. Nabaliktad na po ng imong short. Ang imong damit nabaliktad na po. An-an. Giaswang jud ka, giaswang jud ka. Paano siya nakasulod kay... Gintong man naman namon ang mga ginambal sang albularyo. Tama, tama, tama. Madamo na kami tanan nga lamas gibutang namon ni Papa mo sa bintana. Pero nga makalusot yapon siya. Kung amo, Ang mo. hindi siya basta-basta nga aswang. Iba siya nga klase nga pagkaaswang. Nakita mo anak kung ano sa klaseng aswang. Tanawa ko no. Basi kung nga, madumduman mo pa. Hindi ko maklaruan abi mapangay. Hindi lumapi. Unsa ko no? Mabatyagan niya na, mabatyagan ko man lang kung paano niya ako gibuno. In ka gibuno sa aswang. Gibuno niya ako sa kuwan. Basta ba sa kuwan. Din ka gibuno sa aswang. Sa kadugay-dugay na pa. Sa kadugay-dugay na pa. First time pa lang niya ko gibuno sa kuwan. Gibuno sa ilok. Ay, nailok ka. Nailok. Madamay.